Hello guys! Welcome to my channel. Cebuan ng Kalog at your service. Guys, nakaadto taog tindahang dako. Mao ni akong napalit guys. Kani siya. Akong ipakita ninyo isa-isa, okay? Para sa mga babae diha, tanang babae mo gamit ani guys. Tanang babae panahon karabuan. Kay naay ni duaw. Si napkin. Napkin, importante kay napkin guys, no? Importante kayo nis buwan ng Kalog ang napkin kara si buwan. Karabuan, unom kabok mahorot. Agay. Ako kay gasto. Mao ni siya. Kaya ba mo guys, kung walay napkin, sa unang panahon, ang gamit in taon, kanang kabantay mo anang panapton, unya lukot-lukoton niya, tahion may butang. Kainit. Mao ni siya. Pansalat. Kani siya pansalat. Okay? Pantabon sa wala na siya. Napkin. Nindot ni siya nga pagka-napkin guys. Kay humok. Nindot kayo sa pagka-napkin. Pansalat. Ang ikaduha, mao ang sa panahon nga daghang kag trabaho, daghan kay kag trabaho, singot kayo ka, diba? Kinahanglan nimo guys. Roll on. Gikan is Pilipinas sa ang brand Pilipinas. Roll on. Saingan ani sa Bisaya. Pangpahid sa Ilok, dire. Dire po. Siya. Roll on. Ha? Roll on. Ni ang gamit sa mga humot og ilok. Kiyaw. Pero mo gamit gamang kani guys, kaya daghan kog trabaho. Buntang hangtod gabi trabaho mao ning magamit gyapon ko ani para di ta mauwaw guys ang Pilipina Olimpiada humot. Karadlaw ligo. Bisan na ay buwan, bisan na ay niduaw. Mao ni siya guys. Kung noni ang pahid sa ilok. Okay. Yan humag trabaho kay pursa namang kuan daghang abog sa naong, kinahanglan magpa-clean sa naong. Kana ang gamiton kay ang kani Eskinol guys, Eskinol. Mao say gamiton para sa panglimpyo sa naong. Ipahid dire dito para malimpyo ang atong dagway. Mao ni siya. Kani Eskinol. Butangan nimo ni og kuan bulak human di sa naong limpyo na kay po. Wow. Mao ni ang Eskinol. Mao ni gamit ni Cebuan ng Kalog para malimpyo ihang dagway. Mao ni Eskinol guys, ha? Brand na yun siya. Eskinol yun. Brand Eskinol, okay? Pangpahid sa naong. Natay pangpahid sa ilok. Napotay pangpahid sa naong. Okay, kompleto na gid. Ang ikaduha, katulo. Tungod sa kadaghang trabaho, isibuan ng Kalog, magsakit ang likod, magsakit ang mga tiil, lumakaw, tumarbaho, manakit ang kamot, nakit diri buko-buko kini. Buko-buko dire, buko-buko dire. Sakit kayo, kinahanglan ni isibuan ng Kalog ang haplas na sad. Haplas ni siya guys. Haplas. Oo. Kuan siya da, guys, aromatic soothing. Mauna siya guys ha.
Tanawa. Gamay lang siya pero inigbutang nimo niya halang kay sa nga tanan ihid-hid nimo. Ihid-hid ipahid. No, grabe ka halang. Mo ni siya nindot kay ni siya sa mga bugnaw ug mga panuhot sa mga manghihilot diha. Usab. Okay, so reformation kamo ako manghilot no. Massage therapist ni Senday. Si buwan ang kalob. Kamao ni siya manghilot kani oh. Mo ni siya guys tanawa. Oh. Ang ipahid sa likod nga nahay panuhot. Kani siya. Okay? Unya kay maligo. Kung maligo ka, kinahanglan na adud kay gamiton sa imong buhok. Mao na ni akong gipa si Ugla. Pilipinas gyapon ni siya nga brand, pero nindot ni siya. Kay ngano humot. Kay ngano humot kay sa tanan pag natong buhok, buhok. Ay. With color pa na tanawa. Mao ni siya. Ang akong gamit na siya ay 600. 400 ml siya guys, 400 ml ang akong gamit nga shampoo. Mao ni siya. Shampoo ni si Buwan ng Kalog. Si Kalog. Yan. Yan. Tanawa. Mao ni siya. Shampoo. Okay? Usasad kani. Kung nga kay pangpahid, kung nga kay simot dira, kung wala kay pangpahid, kani lang ang imong pahid. Ang soda ni tissue guys. Kung ipakita ninyo kani siya ang takob niya kani ang sulod tissue. Tissue siya, wet tissue. Basa nga tissue. Basa nga tissue. Ni siya guys. Okay Atong ibalik og sulod para dili madaot. Nindot kay sagsudlanan kay nakay. Mura siya og key holder. Okay? Nindot kayo. May key holder ang akong tissue. Kuku! Okay? Ang sunod ang akong ipakita mao ang kung mulakaw ka, kinahanglan ka nga magpahumot. Kinahanglan ka perfume. Busa ako ipakita kaninyo. Kini siya nga perfume. Pilipinas, gyapon siya. Humot kisa nga tanan. Atong sawayan. Humot kisa nga tanan guys. Pilipinas, gyapon siya guys. Sa Pilipinas na siya gikan. Napay presyo niya. Sa sintang isa. Tiaw ka. Buti magbato di. Mao ni siya guys. Humot guys siya. Ang kulot pa dun nga paborito na ho nga pink. Ay, kanindot. Mao ni siya. Nagkana kayo. Kung ikaw gisipon, kompleto gati dire. Kung ikaw gisipon, kung ako gisipon, ang akong gamit, mao ni siya. Pilipinas, gapon ni guys ha. Inhaler ni siya. Mao ni akong simuton ko, gisipon ko. Nga na ba? So, sipon humot po siya. Bex. Mao ni siya guys. Ang akong gamit sa kung siponon ko. Okay? Kung nakahid-hid sa imong ilok, nakahid sa imong naw, kung nakahid-hid sa imong singot, napagkaidhid sa imong panit. Mao ni siya ang akong ipakita. Ang lotion. Lotion ni siya guys. Naturally nutrition, romantic pa siya ang halaan pa niya ha. Nindot kay guys. Mao ni siya ang akong pampahid sa akong panit. Mo ni resulta sa akong panit pahid diri. Tiyanan ni siya pahid diri. Tanggal dira.
Pahid mo na. Pahid o. Ang resulta. Hindi puti siya. Okay? Mo siya, lotion. Ako ni siyang pinalit sa hardware. Dili ha. Ang pinalit sa grocery. Dili, grocery sa supermarket na yung palit, guys. Lotion. Nga na, ay rose. Ang ako pang ipakita, ang kading ako kung nakipang pahid sa tanan, now, ilo, ug sa panit, tapi pang pahid sa kuko, guys, Pahira ni mo kukuha ni nindot og kolor. Nawa ko nagpahid ron. Kaya daghang trabaho, manglaba ko. Kuy, Ginoo ko. Mawa, matanggal pa sa dadyon. Matanggal sa jod. Unsaon lang nato ni. Yan o. Muna siya, guys. Pampahid sa kuko. Humanag kuko. Karon. Ianap po taning sabon. Kani usa sa di ko maligo ka kinahanglan na kauban sa shampoo. Ang sabon, gold siya, guys, Nindot kay siya, guys, gold color. Nindot ni siya kay sealed. I-open na to para may balan. Yan sealed. Naka-plastic sa sakan. Mo nang makaingon ka nga quality. Makaingon ka nga dili. Siya hungaw kay gisealed jud siya sa sod. Mao na siya giingon nga gisirad. Anong taman good, guys? Gisiradan siya taman para dili muhungaw iyahang kwalidad. Ayan o. Mauna siya, guys. Ang akong sabon. Sabon ni Sibuan ng Talog. Kana, mauna siya. Okay. Okay na, ang sabon. Dirita sa pampahid na po sa naong. Okay. Lain kayo mag-skinol ka, guys. So, wala kay pahid sa naong na. Para mawanang imong mga pimples. Mga pimples na hindi ka na sa buwan ng Talog. Wala ng pimples. Ang gamit na ko mo ni siya. Nga cream. Kani nga cream. Green ang color. Green ba ni siya o mura man siya o yellow green, no? Nga ni siya akong gamit. Tanawan ninyo. Nendo to pre. Tu sanong. Ana sa paggamit kaya pak. Abrihan. Gamit pak. Nga na sa pak. Human dito. Kini. Apay brand, guys. Berkualidad na brands ka. Woohoo! Ayan. Kung naate pang pahid sa lawas, nasa tayo pang pahid sa ngipon. Kinahanglan ka mag-toothbrush kadlaw para malimpyado ang atong lawas, di ba? Nga na, dyan na, guys, di ba? Kinahanglan ta manglimpyo sa atong lawas kadlaw. Toothbrush, toothpaste, nga na ang gamit na to. Ang gamit na kong sa toothpaste mo ni, guys. Nga ni ang akong gamit ng toothpaste. Nindot kayo, nag-budget man ko, good for 3 months ni siya or 2 months. 2 ka buwan or 3 ka buwan ang akong gamit, ani. Mo ni siya, guys. Gamay lang kayo nga, kuana, para di ta, lain og ngipon, Di na ta ka-abroad kay pangag na ta. Di na ta ka-abroad kay wala tay ngipon. Nga, magpamarapil na po dahil sa pursang hala. Ginoo ko, asam ta tagwarta. Mauni siya, guys. Kung kinahanglan ka og limpyo, kani. Gamit mag-toothbrush. Daghan kay, guys. Itong sabon, mga unsa na ni siya, dire. Napa. Dako na gasto. Anya, napod tayo pang pahid sa buhok. Para mo color. Mauni siya, guys, Para mo color ang buhok. Pang color sa buhok. Kani siya, guys. Ako ning napalit. Sa online siya, guys.
Oh, kani siya. Makulor ang buhok, nindot po day. Sus, ginaa. Okay. O ang atong pinakalas na paborito nako sa tanang paborito kong pang snacks ang ako biscuit. Oh, paboritong inday biscuit. Na siya guys. Ay, ang gutmon ko mo niya kung kanoon, di ba? Mura siya snacks with tubig or tea. Salamat sa pagtanaw ang inyong Cebuanang Kalog at your service.